dong nagabasol kami sa among mga sala. O ng among kasing-kasing natinggan sa kasakit, gumikan sa sala. Bathala nga matarong. I'm sorry, Lord. I'm sorry for having offended you. I'm now repent from my sins. Jesus, I love you, my Lord. O Kristo, Itungod sa pagluwas imong gisugo ng kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala kang San Mateo. Karon samtang nangaon sila, mikuha sa Jesus og pan ug ipanalanginan niya. Ipikas-pikas ug ihatag kini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Iton. Ang Santa Eucharistia nga imong gitukod hangtod kanamo ug agtuan sa imong pagsilbi sa pagpaubos sa among pagpangalawat, nahiusa kami diha kanimo ug ikaw diri kanamo. Jesus ko, paninguhaon namo nga makagahin kami og panahon aron makig-uban kami kanimo diha sa Santissimo Sakramento sa matag Domingo ug mga pistang iglilihi. Mangandam kami sa pagdawat karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Asa Diyos ko, dawatan ako. I'm sorry, Lord. I'm sorry. I love you, my aron dili kamo madaog sa panulay. Kay tinuod nga andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug sa ikaduhang higayon, mipahilayo siya og nag-ampo. Amahan ko, dili kini mahimo nga dili nako imnon. Ang imong pagbuot may matungan. Ug sa pagbalik niya, nakaplaga niya kamalando. Ang tao ngayon sa sugat, kami sa gihapon sa mga kapiligan na walay kapusan. Jesus maluoy, tuon mo kami, ang salagit lumtana mo, di mo kadako. Jesus maluoy, dapat na mo, pasayloon mo kami, ang salamat. Kinsay buot ninyo nga akong buhian, si Barabas ba o si Jesus? Ang gitawag og Kristo.
Nakamatngon siya nga ilang gitugyan si Jesus, tungod lang sa kasina. Kay diha man si Pilato sa hukmanan. Ang iyang asawa, pangulong pari ug kadagkuan ang katawhan, pagpangayo sa kagawasan ni Barabas ug sa kamatayon ni Jesus. Diha nga ang gobernador nangutanan nila pag-usab. Kinsay buot ninyo nga akong buhian? Mitubag sila. Si Barabas, miingon si Pilato. Unsa man ang akong buhaton kang Jesus, dili ako munubag sa iyang dugo. Inyo kining binuhatan ug mitubag. Ang tibuok katawhan. Kami ug ang among mga anak ang motubag sa iyang dugo. Gibuhian ni Pilato uran tungod sa kahadlok sa uban. Hinaut unta nga ikaw kanunay ang among makita diya sa among isig katawo, aron dili kami mawad-an sa maayong pagtagad. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Jesus, supasayuan sa salang na buhat ko. Ayaw ako pasagdi na mahimo sa akong ginikanan, anak o kahigalaan. Ako nagsibasulan ang salam sa buhat ko. Ayaw ako pasagdi na mahirap